Usa ka 54 anyos nga inahan patay human kini nalakip og kasunog sa iyang panimalay sa Cagayan de Oro City. Electrical short circuit ginalantaw sa kabumbiruhan nga sinugdanan sa kalayo. Ani ang report. Kalit lang kuno nga miulbo ang dakong kalayo sulod sa panimalay sa usa ka Nilya Pantuan sa Purok 4 Barangay Bugo, Cagayan de Oro City pasado alas 11 sa gabi adlong Miyerkules. Gitabangan pa sa mga magsilingan pagpakgang sa kalayo apan paspas kuno ang pagkuyanap niini. Dali sab nga nakagawas ang anak ni Nilya nga si Justin. Human gibuak niini ang bildo nga bintana sa iyang kwarto. Apan way swerte nga natrap di ay ang inahan niini nga si Nilya ug wala na natabang pa nga nalakip pagkasunog. Ang yung anak nga, Mama, gawas na tamang kay gada kong kalayo. Wala man, napamigibalikan sa iyang mama. Wala siya. Ingon siya, una na lang dito Justin may pangalan sa iyang anak. Nakita na mo siya after na mo nahuman sir no, nag-overhauling sa sunog. Wala siya nakaluhod sir, no? Possible due to suffocation siya sir. Wala siya kagawas kay baga kayo ang aso. To which dito siya na part kung asa nag-start ang sunog, dito po siya sa taas nakita. Sumala sa mga nakakita nga aduna kunoy nag-spark sa taas gabahin sa panimalay sa Pantuan una miulbo ang kalayo. Sa pagresponde sa Bureau of Fire Protection, dako na matud pa ang kalayo tungod gama sa light materials ang maong balay. Kung na'y bumbiro nga, nakaabot og sayo, dili na mo yun ana. Color roof ang iyang walling pero ang sulod niya light materials gid siya. Pero sa baba sir concrete siya. Electrical short circuit ang ginalantaw sa BFP nga mo'y hinungdan sa sunog. Apan mas palawman pa sa kabumbiruhan ng investigasyon sa maong sunog. Pahinomdom sa kabumbiruhan nga kanunayon ang pag-check sa mga electrical connection sa panimalay, ilabi pa kung karaan na kini aron malikayan ang insidente sa sunog. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.